ko, pataas na ang mga tunog. Malapit-lapit na ang kanilang kaligayahan. Timo ko may yun. Agoy, laksaban ko may gwapo. Sige lang. Udah kebasin. Buru-buru antai aja nih. Wala. Oke, mana? Kuya! Ang ganda dito, ang lupit. Wag, mahihirapan yan ay. Mulag mo. Bago! Ate Pia! Ate Pia! Ate Pia! Barangay, barangay siya mo eh. Barangay ko.